Mokapin sa 700,000 ka mga registered voters ang midagsa sa mga voting center sa Dakbayan, Sugbo. Din adunay mitatak nga nagkalain-laing mga panagway sa mga botante. Duha ka mga pulis nga mitabang pag-alsa sa usa ka PWD nga botante gidaig sa mga netizens. Ani ang report. Sayo sa buntag nagsugod na sa paghugop ang mga tao sa voting centers. Sama sa Guadalupe Elementary School din himutang sa labing dako nga barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Adunay mga nagtapok sa mga map locators nga gimontar sa atubangan sa tunghaan. Ilabi na kadtong naglibog asa ang ilang mga polling precincts. Samtang kini mga senior citizens o mga persons with disability nga nag-wheelchair kinsa nagpaabot sa ilang turno nga makabotar. Ang uban kanila na-assign sa tag-as nga andana ang ilang polling precinct apan ni-avail sa emergency accessible polling place kung dili na mahasol o sa kakanaog. Si Lula Peta Labra, 2 ka oras nga nagpaabot nga makabotar kay naghuwat sa balutang makuha sa support staff sa iyang presinto. Nadugay man apan nilampos siya sa pagbotar sa eleksyon karong tuiga. Okay raman, galing lang kay Dugay. Ilang ka oras? Mga 2 to 3. 2 to 3 hours? Apoy, sakit sa hawak lang lining ko. Si Mayor Mike Rama, senior citizen na usab. Apa nagagwanta og saka ngadto sa ikopat nga andana diin nahimutang ang iyang presinto. Pangindahay sa mayor nga unta mausab na ang sistema sa Comelec nga mahatagan og prioridad kadtong mga tiguang og PWD sa ubos og sayon nga adtuan. Problema ginas Comelec nganong tuga-tuga sila pang eleksyon wa nila preparadaan. Pero naagi na mga concern nga ang pinaka-importante agwanta lang sa Nangayo og dispensa ang Comelec sa kahasol apan gipasabot nini nga naghimo sa trabaho ang mga election frontliners aron maserbisyuhan ang mga botante og dili malikayan nga malangan usab-usahay ang proseso. Mabil ka ng emergency accessible polling place. Isulti nimo sa kanang ato ang BEI dito sa atong electoral board kung asa ka nga presinto musaka pugbiya na siya. Musaka sa support floor, musaka sa third floor, magdala sa imong baluta. Kung botar ka, musaka na po na siya glain ni nana. Base sa initial assessment sa atong otoridad, hapsay ug malinaw ang pagpahigayon sa barangay ug SK elections apan susama sa niaging eleksyon managsama ra ang mga isyong mitumaw. Samtang taliwa sa kainit sa panahon o kadasok sa mga tao ni gawas usab ang pagpakabana sa uban. Sama na lang ni ining 2 ka pulis nga nakuhaan og video nga nagdayong sa usa ka PWD nga gidala ngadto sa polling precinct aron makabotar. Nagian ra sa video uploader ang hashtag #SpreadKindness nga gipakita sa mga pulis nga nakaani usab og pagdayeg sa nagvideo nga si Marcel Angeli Sarno. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.